Girespondihan dayon sa mga pulis nga sakop sa Bahada Police Station 18 ug EOD K9 unit ang bomb threat sa usa ka pribadong eskwelahan sa Baguio Avenue, Agdao, Davao City, Huwebes sa buntag, Nobyembre 14. Sa report gikan sa Davao City Police, usa ka mensahe ang nadawat sa account sa eskwelahan nga miingon nga adunay grupo sa mga estudyante nga giingong nagtanom og eksplosibo. Gipadala ang hulga pinaagi sa usa ka messenger. Nakahatag og kabalaka sa mga teacher ug sa ilang mga estudyante ang bomb threat. Nagpahigayon dayon og paniling ang K9 unit team sa sulod o gawas sa eskwelahan. Pero nakumpirma sa Davao City Police nga negatibo ang gireport nga bomb threat. Kaning based sa message nga na-receive sa school is ang sulti is gikan sa mga estudyante rasad sa school sir nga naa sila ibutang nga bomba anang gabi una or anang adlaw and then napud sila ibutang today nga another bomba. So mao tong ang nakadungog mo to siya nag-send, no? Based na sa ato ang gikandakan po nga investigation sir, and then itong anonymous informant is ginakandakan na po rin ng investigation karon sa ato ang Bahada Police Station kung kinsa itong mga bata sir, no? Kasigihang nakita personally or nadungog personally kato iya nga message nga sa ato ang school sa Kabagyo. Ginasubay na karon sa kapulisan ang nahitabo aron mailhan kung kinsa ang nagpasiugda sa bomb threat aron masilutan. Natay balaod aning bomb threat or threat, no, para aning mga bomba na atay Presidential Decree 1727 nga naay corresponding imprisonment nga 5 years and then naay fine nga 40,000. So dili ta basta-basta magpakatag nga kanang pag-dokta regarding sa bomba kay nanay siya kaukulan nga penalty based sa ato ang balaod based sa ato ang nasod sa Pilipinas. So kaya kung kanunay kay ang pagpakatag manggod kadang pagpanghadong nga bomba sir is makakos mo siya og panic kahadlok especially sa sulod eskwelahan, and then kana dili lang ta basta-basta nga maghahatag ka ng threat kay pwede sila dakpo na mo dahil sa news police station gumitan sa laon ng ilahang gibuhat. Dili lang ni yun nga joke lang sir ang pagpakatag natin ang bomba. Ang dili lang sa eskwelahan labi na sa mga pampublikong lugar. Tungod sa insidente, isuspindi dayon ang klase. Wala pay gianunsyo kung kano sa mobalik ang klase. Yes sir, ang ato among acting city director sir na Police Colonel Hansel Marantan is naagi na kano na iya mga instructions sa mga station commander to coordinate to na ay dapat kanang direct communication sa mga schools, sa mga principals, sa mga heads para just in case na yung mga problema is makadirekta na sila og tawag og pangayong assistance sa mga station commanders. Gisulayan pa sa news team na makuha og pahayag ang mga opisyal sa eskwelahan kalabot sa panghitabo. Apan wala na kini sa eskwelahan. Pahimang sa kapulisan sa publiko nga likayan ang bisan unsa nga komedya o hulga nga makahatag og kakuyaw sa katawhan, labi na nga dunay kalabutan sa hulga sa seguridad, sanglit duna kini silot subay sa Presidential Decree 1727. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.